Mas gipahugtan na ang seguridad sa Iligan City sa Lanao del Norte sa gikatakdang pagbisita ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ugmang adlaw. Dugang detalye sa ironta sa live report ni James Paulo Yap nga manukad sa Iligan City. James? Yes, Sara, karon pa lang nasinati na sa Iligan City ang hugot nga seguridad nga ginapatuman sa kapulisan o kasundaluhan. Gani, mas gipahugtan pa sa Iligan City Police Office ang seguridad sa syudad. Ilabi pa ang palibot sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology kon MSU-IIT, kung nasa gibana-bana ang dagsaon sa libuan ka mga benepisyaryo sa Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Families kon PAF nga apektado sa El Nino. Sigon sa media briefing sa Presidential Communications Office nga mismong si President Bongbong Marcos Jr. ang mutunol sa 10,000 pesos nga ayuda sa mga apektado sa El Nino nga mga mag-uuma og mananagat. Sa Iligan City, dulan 10,000 ang mga gilaumang makadawat sa maong ayuda nga gikan sa opisina sa Presidente. Sara, ug mga adlaw alas 7 pa lang sa buntag, buksan na kuno ang MSU-IIT Gymnasium ug mamahimo nang musulod ang mga benepisyaryo ug pag-abot ni President Bongbong Marcos Jr. sugdan gilayon ang payout. Sara? Okay, daghang salamat, James Paulo Yap.